Nanguhaglaw sa kandings bay Ramon mga idol. Bible! Grabe gibi, biyakan mo gabi dito. Sa among kurong kagabi ini si Bat si Bay Ramon. Nangumpay si Bay Ramon mga idol. Kuan? Si Bay Ramon nagudhat na kuno siya purti na kuno niyang hubuga. Sewa mo dim-dim na kwarto mo ko sa kabaso. Kuno. Nalimot na siya sa panghitabo mga idol. Sa usa ka sumbong tiki-tiki gipasikatan ko niyag inom. Uy, gamaya lang bay, oy. Kadaot na bay. Da. Eh ba, kapiyan sabi, oy. Wala ba kay kaon? Pino. Dagdaghan na mo na ko. Pino. Ay, naman na tubig di ay. Naman na tubig bay. Segulan na tubig dong. Wala na tubig. Pino ko no. Ah, di ko eh. Grabe pero mo ro halo eh. Si Bay Ramon murag nangampi mga idol. Ito nga bra niya dayon. Ah, brog bangaw eh. Uy hala, musamot gini siya ka-kondisyon ron. Ang talent ni Bay Ramon magdepende ra kung pila ka botilya iyang mahurot og inom. Kay dili naman siya mauong mga idol. Grabe ano talent ba yun? Bay, pang world class imong talent ba? Sa tanaw na ko, wala na siya kabaw kung sa'y nitabo niya mga idol. Ning tungura, amo nang gisugdan ang kompetisyon. Manakris TV versus Bay Ramon. Tanaw na to kinsay mga hiwing bukog mga idol. Oy hala, mura magagwating na putol Manakris TV. Oy! Manakris TV, mura kag natilasan. Paghilom ragon mo ingko pisot og lulubot yok. Sa among showdown, asa man mo postag yun? Kung ako'y pagbuton, ari ko postang Bay Ramon. Kay pang world class man ang iyang talent mga idol. Naglisod ito pili ang judges mga idol. Kay kung siya pagbuton, iparihab maminiya mga idol. Ning tungura na intonsis na si Bay Ramon. Naingong manok ang gidunlok in taon. Tanawa, nagara-gara man gud og inom. Inang gamayara, daghanon man gyud mga idol. Masikwati na ni siya ron. Unya, pila ra may istorya, mauna ni tabo mga idol. Ang nahinumduman niya, kakuya po na kuno siya. Grabe. Apurador lagi ni ko pala ito 3 astinta. Oh, Duha ka kuan, nakuntahan ko ra ko 1,300 napilin. 200 sala. di ba pala? Ipunan mo na to kining jumbo nga kuan dito kulapo. Mao to imong gipunan inom ka puno nga kuan baso. Sus paghuman bay. 1,300. 200 napilin. Grabe laa bay no? Di na matabang. Kaya katong usa dito nga himo ko mabaw ba ato tong tiwason. Buwas ako. Ha? Hawag ikutihan. Wa mo kamkaon gapon gud bay. Kung kaong mo. Tinda no. Kuan bay di ka madaot ana. Bako ba? Wala isudi mong tiyan no piyas na kay mong tiyan bay. Di karon ni kaon karon butag. Wa pa sa kamkaon ron. Kan kaon lang kung hiwa na. Ba, ora. Wag kaon ko kanon mga duha kutsara ra. Magsakit mong tiyan bang puno imong tiyan bay. Oh, Bay Ramon mga idol nangungumpay sa iyo nya. Gahapon nahigda ka dito sa kuan bay, nahigda ka sa ining biliran. Morti ko boga na nimo eh. Ito paglan dito ko kaya. Oh, Ulit pagi ko. wala knock out Bay Ramon ya. Gabi pa ko to pila to, pag 24 hours na to imong inom bay. Sobra pa. Naalala ko butas sa'yo. Baka yung tiga sa pula ko. Oh, Ay, Diyos pa ang pangin akong dusit. Ikaw ako sa 200. oh. Ang akong 500, kisukli ako ng 3. Ang 200, ang gihatag niya, palit ako. Oh. Ang mga doon ako 3. Maulan ito nga, 2 na nabilin lagi. Oh. Gasto ko na ako, kaya 2 mo lang. Ang 3, 2 lang. Dos dali na pilin gyud. Bay kining Ben City naman ugma sa man atong parte. Dayon to to. Mga tiki-tiki boys ba? La si kuan si Isberhel. Oo. Atong kuan ata diha Kung sa ayaw lang sa nato, Ron, di lang sa Koron. ayaw lang sa ron ugma na punta. Ba, ilaw ko.